Sama nih. Oke, hitam nih bato nih. Gina aja, pre. Mau nih family best, pre. Oh, mau batok manila mau kuno. Oh, nindot kung sa liguan ni noon, pero grabe pag bato pe hitam. Kita nakaligo mak tunok matani kakihan ni. Dai may ato, pre. Oh, nakadawat ta ka sa ayuda ni kapitan, pre. Pag udit ba, udit. Udit? Oh. Hagbayar ah. Da. Silingan na taon niya. Ako nang gipalit og sin. Na, ako ka. Silingan na mata pre niya. Anong mo ko apil ni kapitan na pre? Naon sa lain na kayo silingan tawag o kapila. Wari ka apila? Nay, abot ta sa agaton o si Basyang. Wagi mo ko ka dawatan ng 5K. Pinuang sa kapitan. Ay. Sige pre. Maligo sa pre. Adtuon na ako sa kapitan masig makita ko na itong gawas. Talig. O gwa ka malista. Pwede mo siya ato na to. Malista ka para matol pa nila na kung second batch. Nga na second batch nga. Na second batch daw pa yung first batch na second batch na pod. Wag gihapon. Binuang ka ato sa kapitan layon nya. Binuang sa kapitan lagi. Ligo ra na unya ra na. Ligo sa karon. Humot ba? Kuyawa mo pre, hadlukaw ni pamilibit pre. Langoy ba ni pre? Kuyawa mo. Ay, kadi. Ano ba ko kanhi pre ba? Kaduhan anhi pre pero munalain ang naong pre. Ato taunahan pre. Mas nindot guro ni taob kay ngabot na nagkuan na lusay. Nang abot ko ano. Tubig nita siguro. Siyempre ato ta tumoy pre. Kadi. Ay, isda pre oh. Isda pre. Kuringan? Labi mabot lo kuringan na rin oy. Pata ka kami pata. Masuk ka hata ni. Alam niya wala sudan na eh. Panudaan ba kay ako na nako sudan na to. Tay sa Robert kinsa at bang pre. Ora mag. Naong lagi na kapitan pre. Hello. Kumante pre. Kapitan mo na! Pastilan. Si kapitan, naklaro purma na. Tanawar agad. Kana yung marag may istorya na nakuha si kapitan ngayon. Unsa? Oo. Gagway. Ninod nga, personalo ni mo pre kay tanawan ba? Kana kaya nakasakop yung kapitan, marag naligo pa ni sila tawana. Kaya tuon ang kapitan, binuang si kapitan. Personalo niya, ni mo na. Silbi si kapitan. Ako, anak ko panudaan. Ikaw rin bahala siya. Lah. Sila nang guna bu. Sila na buti soyo padungan riba. Apa basi nyapas na kay warung taga ayuda na. Bital kapitan kuno. Kap. Tau ba yung kapitan? Kap. Sila buti soyo ka po. Buti soyo. Wala ba na malista nimo ka kay nabasa to imong kuan. Listahan. Wala ba pa? Mo tinang yapas nga riba. Wala kalau modal mana naghatag na to na. Mga naong wag ginakwarta na. Wala. Kasi mura na gani rin. Dulu. Nana. Nana sila padung. Doon na. Doon na. Yakin ni. Am saba nga. Ay dah ito ni. Paltingan ni. Ang ipadag ang inyo lang ingon na. Pas na mapas lista. Yung mga naong magkwarta. Walang butar na to tunayagi. Ha? Terus pikas na ni Buterman. Okay, kap. Mau na akong briefing yan. Kaya. Sugata. Ay, may udto kap. May udto. Good morning kap. May buntag pod. Unsa may akong ikalagad ninyo? Tisoy. Bartolome. Mao lagi kap. Mga ligo lagi mi kay among lawas ba nya. Kita man ninyo di mo kap nya nakuno siya tuyo ni mo kap patay juga kap. Unsa day tuyo ni Boy Tisoy day? Unsa day imong tuyo Tisoy?
Bantay ka muli sa kukap kay murag ano ko sabot naman gubot kumani kay orang tagag ayuda na. Ay, uli na ikaw may tanod ako mauli ka. Di may mulaban ako na rin. Kalibangan ko balik ko dyan. Bantay. Nagsuldo na ko nimo imo na kung biyaan. Mubalik sa ko guys. Sige, balik ka. Patay ko ani. Sige, balik. Bangko. Dito. Sige. Laigit kang liwat ka rin sa akong kawan mo, palaigit ni. Kap ni dong, kadi-recap kay ako nga ayuda kap. Niabot lang sa agaton no Sebastian, wa maabot. Sa may imong kan kastorya na. Kani ikaw ba nakadawat na? Silingan na mi. Salamat ikaw. Oh. Oh, dong disoy kanang Magot. murag wag ma-press lista nimo ba? Siya mo mapilista. Kinsa ba imong anay ka ng treasurer ana sa sekretary? Kini may akong treasurer, murag kapitan pod. Unsa man treasurer? Wa man apig lista ni treasurer no? Wa na mapilista. Na murag wa gyud buitisoy, pasensya na gyud ka buitisoy. Tay mo silbi na nganong oh mo lista. Na unsa mi ton nakap? Salamat. Di ingan niya na lang unsa may imong pamagi dia? Man. Naproba na to niya ako wa maprobi nana ko si canvas ingon si pareho si canvas ko no. Ya, lapag ko ka dawat sa plasbat. Palitin na naman nagbugas ka. Di nga nila lang buitisoy nag-election tigaan lang kala kong 5,000. Ay bana 5,000 lang. Dugaya pa ko ng eleksyon, nuibi pa. Okay, ag ilang CR manggod kap. Unsa man? Hayag kayo. Hindi lang kuan suga. Bawas mo dagbutan siya. Buslot. Sen. Inuan ang wakap na unsa mi ton kap. Muna. Asa ron kap? Wa. Ya, unsa man nga wa magigas lista pod. Oy kap, kinsa may imong presidente kap? Na unsa mga diha? Hintay mo kap. Kaysa mabadayin sa atong administrasyon di ay Linig Kiko. Kay kung si Linig Kiko walang magugutom. Mo kisa man yung presidente day. BBM na mawi. Sa BBM ano BBM mo? Samot. Di na to na sila matigag 5,000 kay BBM no? Unsa may anong BBM may yung napili? Unsa man day? BBM kanang sa BBM kanang hilig siya og kanang daghan siya mga mabuhat sa atong Pilipinas samot nag daog siya. Kay si Sara kay Duterte man iya man kuan anak iya man papa si Digong. Dili. Ako din niyo mga kuan na bil dira na unsa man kap. Dili sige lang nagbil tulay. Dapat bil bahay ay nan tulay. Iya sa man tulay adto dito mamuyo. Linig Kiko ang pagkaon sigurado walay asinso day. Nay asinso. Walay asinso. Busa ka limita. Dabi 5,000 loyad ban sa kulini ta. Lini. Ha? Lini. Di mi mabot na yung kap, di mi nya kap. Ang ayuda ra mas 5,000 kap. Di mo silbi na. Pakita ninyo bay kamo man ka kuan magamong BBM og ni Lini. Ni magid matabang kay BBM magamo. Sige pakita me kung unsa inyong pag magsakit BBM, unsa may yung kanta isunod. Ipakita ninyo nga inyong pagsupport ng BBM. Sige no pakita me. Kami. Problema na kap. Kira. Mura sa kap. Tapos may mo Sing Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo at may salita. Kaibigan mo, si Duterte. Kaibigan ko, sila. BBM. Oh, asa ka na? Asa ka na? Wag yun. Ipakita nga to Linig Kiko. Okay. Kami na po. Sige. Kamo na po. Papakita. Manis klarong suporta sa among administrasyon. Linig Kiko. Aming presidente, Leni Lobrido. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Aming presidente, Leni Lobrido. Kiko Pangilinan. Leni Lobrido. Kiko Pangilinan.